Tabila mga kapuso, dunay sensitibong video ang musunod nga balita. Halos matunga ang lawa sa usa ka motorcycle rider human naligsan sa nakadungan nga truck sa Davao City. Dili na mahitsura ang lawa sa rider nga nailhang si Mark Angelo Loor, 29 anyos, human kini naligsan sa usa ka truck sa diversion road sa Bangkal, Davao City Martes sa udto. Sa imbestigasyon sa kapulisan, parehong gilata sa motor ug trailer truck nga gimaneho ni Jun Salvador, 45 anyos, ang dalan padulong sa norteng direksyon. Anaa sa outer lane ang motor samtang sa tunga nga lane ang truck. Apan diyang pag-abot sa kapagurbadang bahin sa dalan, nadalinas ang motor sa balasong bahin ug napadulong sa truck. Hinungdan nga nalatayan ang lawas niini sa ligid sa truck. Gikustudiya na sa talomo pulis ang truck driver.